Hello guys, kumusta? Welcome back to our channel. Mag-upload to guys og drama nga Quacky Ducky and we are now part 6. Anyway, today is March 25, 2025. Unsa man ang mga ganap ninyo guys karong adlaw? Ang niagi guys sa drama no atong masayran nga nagpebalo si Doc Imokno nga dili kuno siya doktor pero og dili pod siya albularyo no or miracle. So unsa man di ay siya guys? Usa lamang guro siya kamo nambal no. Pero dili siya unsa mga klase ang iyang pagpanambal guys. Naglibog jud ko ani. Unang para dita maglibog guys no, ato nang paminawon ang sumpay. Again, this is Quacky Ducky part 6. Happy listening. Hinimo ra gyud sa tagsulat. Kung masundog-sundog mo, bahala na mo. O kung galing may mapupo mong mayong pagtulunan, mas labing mayo. Basta kailangan-ulingaw lo gini nga to, mga amiga o amigo. Mga suyaon! Mga sundugan! Abi kay nagpaayo ni sa abong atop, nagpaayo sa bok. Why mga originality, mga masinahon! Kamu may unang sundog-sundugon na mo nang. Kamu mong mga suyaon? Unsa? Ha? Kano sa gud hitabo nga ni sundog bininyo, ha? Kano sa? Sundog-sundog bitaw mo naman ang. Kano sa lagi na nahitabo? Kano sa mi nagsundog-sundog ninyo? Kano sa? Katong gipangsipon mi. Gipangsipon mo sa dayon mo. Di na sundog-sundog. Oh. Nganong mulahos pamangin mo sa ilang imok? Nga sagkaon pa man to. Diri mo na ako kay mas dali ko makaayos inyong mga sakit. O nga ako TF, affordable kayo. Wa ba gani mo kasuway? Balibad na mo. Suwayi una ko ninyo karon. Oh, sige. Para karong adlaw, libre ang akong pagpanambal. Niya magiming duha. Desisyonin na lang diya. Para wa nay problema ba? Unsa may kasulti? Aron wa nay problema biya. Ako nalipili Hitsura ay lang. Layo ra man kainis imok na ako. Mas dako mas ang ako. Ang akong kasing-kasing. Ug mas taas ang ako. Ang akong pasensya. Sa tinuod lang, wa pa man ko'y napilian ninyo. Pero, kay mamugos man gyud mo nga mo desisyon ko karon. O nga doon na gyud ko isulti. Pues, mauni akong isulti ninyo. Huh? Unsa man? Mauni mo sa inyo! Karong mga igala, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Quacky Ducky! Uy, hala! Hala, tanawa paing! Oh. Sila si Imok ug Boboy nagpaingon sa sakyanan. May kuyog silang bata. Kang kinsa maday ka ng sakyanan? Oh, niabli ang pultahan sa sakyanan paing. Naay ni gawas nga gwapang babay. Oh, kagwapa anang babayhana, uy paing. Mura mo beauty ni Carol hikain. Bitaw no? Kinsa mga naman? Uy, hala. Nigakos lagi ng Imok. Miss. Nakakita lagi ko ni mo in person, Imok. I'm so happy, Doc Imok. Hi, Boboy. Gwapo man sa day ka, no? Thank you. Kanper ba ini oy? Pabagugak sa. Ma, magpa-picture ta nila na. Okay. Sige. Tupad ta, Doc Imok. Anak. Dili dapit, oh. Dili, oh. Diri lang sa kudapit. Ikaw lang una picture na mo, Boboy. Mag-selfie na lang ta after. Ha? Okay. Ay, naa si Jan Laray, padong diri. Siya lang na itong yun. Jan! Ano sa? Picture may balihog. Sige. Pero kami unang tulo ni Doc Imok og ni Girlie. Dali na, anak. Sige. Kamu una. Sige. Sige na, Jan Travolta. Picture na. Wait sa. Closer na ako, Doc Imok. Agbayi ko. Sige na. Unya, pagaksa ko sa imong hawak, ha? Uy. Pero, ma'am. Mura na mo, pamilya, ana. Ma'am, nakay ba na?
To sa abroad. Ipadabitaw ni nako niya nga akong mga pictures. Unsa? Hasula tong bayhana eh. Min sister ba yun? Okay sa niyang anak. Okay naman ko niyang papa kay fansa ko nun ako. Haska, hasula lagi. Suya, abito na ako rin mo, kuya. Ay nalag suya-suya diha, boy. Kung paan pagkanay ko, doon na mo kalit og pick up na ako din, he. Nanaunsa mga kuya, eh. Iyo, pag gano'n nagdautan, kuya, eh. Kuha magkaysa. Kadtong babayahan ang misikit yun ni mo. Inundo yun niya iyang kagulingon ni mo. Hubag idol bayo. Grabe kayo. Lagi, muragi, puspuro. Sige, kiss-kiss. May gani. Wagi ko musiga. Bisag nanginit akong mayo. Nanginit yun ka, kuya. Ang ikaw ba'y kiss-kissan? Kinsa gyud bitaw ka itong babayhana sa? Pagkagwapa na lang yun. Parihaan yun ko niyag beauty sa akong idol nga si Carol Hikain. Ha? Ang pangutan naman, nganong close kayo sila ni Imok? Ug may bata pa yun. Bitaw, no? Mura ba sila pamilya nga nagpa-picture? Ikaw. Sige lang. Nakapicture masag ko nila bisan layo rata. I-zoom lang unya ni Nako. Time paragod. Nga naman sa dituod nga na picture man kanila paing. Ako unya ning ipakita ni Bea. Ha? Mana boy? Ang ako lang, kung maabot ni Sdunggan ni Bia, imposible man gawin nakakita to. Wow. Concerned na ka ni Bea karon. Wow. Sa man di ay. Onya, nga nalagig kung naa si Bea, wa ra kay pake kung unsay abuaton sa imong mga istorya nga makapasakit niya. Kung siya, tingog pa. Oh, di ba? Wa ka katingog. Siladong bukog. Asa di kasi Bia? Pila naman kaadlaw nga wala gid siya magpakita. Kuya, nagpaabot ang mga tao. Bagsigir mga ginuktok. Sorry. Kining, kinsay una? Ako, Dok! Uy. Pahiri sa ng sipon nimo. Mao ni akong problema, Dok. Bisang saan ako hingo sa akong sipon, muto, magyapog balik. Mga ganyan nga pahiri na, naitisyo oh. Pagkuha lang. Hindi lang kong pahin niya akong sipon, Dok, eh. Kay muturo magyapog balik. Ano kung kayo mong tisyo, mahal rin ba kina? Nala. So, unsa man day gusto nimo buhaton nato? Tagay lang kong tambal, pres. Sipon, Dok. Ang tagaan lagi tika. Gaya gini ko. Pero, pahiri siya na, lain kay tanaw no? Nga nag-istorya tao niya, naghilak, nag-jail ng ilong nimo. Hindi lagi ko, Dok. Bahala ka na. Ana lang na niya. Tagay lang kong tambal. Gaya, gignaw ng tawahan. Diba? Ana lang. Pahiri na sipon nimo ba? Ana na lagi na. Baboy, kuha ra gutong vacuum cleaner. Ya? Oh. Nganong karon pa man ka? Ngano di ba? Wa ka makakita sa mga taho sa ilang ibok? Kita man. Unya? Unsa man? Unsa? Dili lang gyapon ka mobalik og panambal paing? Unsa ka man in town, uy? On and off man ang imong pagpanambal. Layo na kay kagbiya ni imok. Layo. Alagod ka guol ma.
Di pagyapon na katupong sa atong kwarta ang natigom ni imo karon sa iyang pagpanambal. Ako bisan on off ang akong pagpanambal pero di naguway mo sad. Ay, bisan na. Ako maglagot yung kumagtanaw nga naghagtao ka nun sila. Sige lang, silang. Nagbalik na kong panambal. Makurat na sad unyang mga tao na ko. Nga naman, may bago na sa kang gimmick? Dili gimmick ang bag-o niya na ako, ma. Oh, unsa man? Ang akong kagwapo. Oh, unsay kagwapo gud taon. Nga nibati na manggalin ang naong mo. Ay, nasa di mo mo eh. Ngunay mo ka. Magpagwapo ko, ma. Ako una ning ipayong akong naong. Basta, makakita raw niya ka. Ha, mura na unya kong artista, ma. Layo ra ginas imok na ko. Awa niya. Di ba? Anhin na unya na mudugok na ko ang Hulmigas! Ang mga hulmigas. Unsa? Natamaka na gid mong bye-bye sa hulmigas paing. Aray ba? Ay, awa. Imo man mo gitamaka nilang bye-bye. Kung kawa na hinoon, nabungkang ka hinoon sila. Okay. Isa lang sa itong kasaba nilang sa bilog paing boy. Itabangan ko na og paak sa humigas paing. Mo ba? Dagan di hulmigas sa ila. Tigali. Ano sila tabangan? Asag din lang ko sila, kuya. Ayaw. Kay kinahanglan ba kita nga motabang sa atong isig kaingon. Bisan managlahi pa nga atong mga baruganan o opinyon, basta panahon na gani nga may magkinahanglan sa atong tabang, mutabang kita boy. Bisan wa pa ta pangayo ig tabang. Nga. Hala, sige. Maumang ka. Boli-boli na kasi na ilang bye-bye, ma. Sige na. Sakit na sa konti, Eloy. Haptos nga, katul. Oh, lagi. Buli-buli, Ako ma. na ning atimanon. Buli-buli. Lagi. Ikaw atimanan na sa dang imong mga pinaakan diha. Wah, nagbutoy-butoy na raban na. Wow, Oh, maon na. Paing! Oh, hoy. Kanong ni ama na siya? Nakadungog man ko nga dagang hulmigas din sa inyo lang. Imo na lang ni nang spray ni nga pangpatay mga hulmigas. Kaya kagol kay wala ni baho. Napamangkoy usa dito. In-order na ko sa online. Nangutan ako? Why noon? Ako ba, may inform lang ko ba? Share mo lang, ha? Oh, share ba? Wasa ko magkinahanglan ang imong spray, imok. Kamao ko mo patay og hulmigas. Pero nganong wa man lagi nimo sila mapatay nang? Tungod kay nagduduha pa ko, uy. May mga kinabuhi sa baya na sila. Ug naning kamot na po na sila. Sahi ra ba? Sige. Nabitaw sa Di ba? Nanginaboy ba sana sila, no? Oh, maog yun na. Lagi. Maong ayaw kong tagai arang imong spray nga mo patay nila. Sige nang. Ato na lang ko. Kadali sa di ay imok. Ngano Kadali nang? lang. Ngano nang? Kanang imong spray ba? Sigurado yun na nga makapatay sa mga hulmigas? Kuno nang. O, unsay kuno? Wa pa ka makagamit, ana? Wa pa nang. Ngano? Nagpalit ka, ana, bisan og way hulmigas sa inyo? Naaman to nang. Pero wa naman lang ko kagamit sa spray kay may patuo naman sad sila sa akong paghingili nila. Namiya naman sila. Humana ko hulgaan nga kung dili sila manglayas, ako gi sila sprayhan. Sa ato pa, hingin lang di ay una sila. O kung dili gid mo patuo, una pa sprayhan. Oo na nang. Sige. Ay, ambi na lang na imong spray, B, kay ako nang ipanghulga nila. I'm trying to kiss your lips for real. Sa ato pa, hingin lang di ay una sila. O kung dili gid mo patuo, una pa sprayhan. Oo na nang. Sige. Ay, ambi na lang na imong spray, B, kay ako nang ipanghulga nila. Sige nang. Imo na nang. Sige. Pero dili lang ko magpasalamat, ha. Mag-away na bitaw gihapon tapuhon. Unsa nang? Mag-away naman ta. Sige nang. Sige. Okay nang. Ato na ko nang ha. Sige. Maraming abnormal si Malang. Lagi pangutok ni sinang sabil eh. Namuhon pa nga mag-away ako nomi. Kas kang utok ka. Ming
Ingaw malagi. Waawaya ni mama si Imok. Unsa di kay tuyo ng tuhanay. Panglayas mo! Aw. Tuwa na. Nisugod na si mama. Naghiningili na. Nanghingili na nila. Unsa gid kay tuyo ni Imok na. Pero, dili gid ko mapakita. Makikita ko niya siya nga may mga uwat ng akong nang mahirap ng lisura. Unsa man? Dili gid mo mamahawa? Oh. Mga baga mo mga naw. Ay, isul kay si mama. Mapuyo mo din away panangit. Unya karon, hihingin lan mo dili mo maminaw. Tepa. Ha? Ganun ingon mo sa mama nga, nipuyo sila din hingaway panangkit. Basi di ay squatter na ni sila sa Imok. Di tingali sila ang tag-iyas ilang gipuyan, ha? Askan! Sama yun. Dili gid mo mamahawa, ha? Kaya kung dili gid mo mamahawa, sprayhan na mo. Ha? Sprayhan? Anong sprayhan man? Wa gyud ko'y sa, ha? Inyo magyud kong gipugos. Mga matay mo! Mga matay mo! May sprayhan pa na ako. Paing tanawa. Wa na maglihok ang mga hulmigas. Epektibo ginayding spray ni Imok da. Spray ni Imok? Oh! Nakadungog di ay siya nga dagang hulmigas dinis ato. Mautong iya kong gihatagan inig spray. In-order man kuno niyas online. Duha man kuno iyang gi-order maong iya ning gihatag na akong usa. Pero, ma. Unsa man? Pero nga nung imo mo silang gihingilan sa Imok nga gitagaan di kaniyag spray. Ay, dili man si Imok akong gihinginlan gud. Ang mga hulmigas man. Unsa? Ay, ingon man gud si Imok nga dili diretsohon og spray ang mga hulmigas. Ibasin ko nagpapareha sa ila nga nadarag hingilin. Wa na niya masprayhi. Ha? Oh, mo na yung gisulti. Mautong ako lang sa unang gisuwayan. Onya, kay wa man gid mo pato o bisag giunsa na ako paghingilin. Mauto ako nang gisprayhan. Niingon si Imok ana ma? Niingon siya nga nadarag hingilin ang mga hulmiga sa ila? Oh! Og niingon siya nga ipahulga nga kung dili maminaw, sprayhan. Ay, maulagi. Ma! Ngano ka, Paing? Imo utang istoryahan og tinarong ang mga hulmigas, ma? Anong imo man dayo gihinginlan? Okay, wa maminaw, imong gipatay. Ganong nakahimok naman sa ingon anak, ma? Gano man? Ready na, kuya. Ikaw lang ibaabot sa mga tao. Ay, gila ay mong kurumboy. Di mo ko ganahan manambal. Hala, sao man na? Naano ang mga tao? Naunsam sa di kuya. Gimingaw kong biya. Naansag ka, anak. Kung nga si Bia, mingaon dayon. Unyag na wari pa kinaunsam ka. Siyempre. Mingaw ang gigwa. Lain masagay mingawon ka bisa na. Ay, ikaw naman sin namilusupo, kuya. Sa makauna naman gud na, boy. Saan naron? Nagkagubot ang mga tao. Ano naman saan ni? Dudibok! Duk, tabak, duk! Dudibiyawaan! Lah, Niwaan ko na, kuya. la, mahadlok magkagawin anak, boy. Uy, di lang kumugawas, uy. Ha? Kuya, gitawal ka sa mga tao. Gawas na lang. Mahadlok lagi yung ingon anak, boy. Talawan kay kong mga ingon anak, good. Di magaling kumutanaw og horror nga salida. Kuya, unsao man ha? Nga ikaw may ilang gilauman ng katabang. Patungan na sila pare, uy. Pabiditahin na. O, ikaingan nila, kuya. Pero mahadlok lagi ko. Awa, oh. Nagsugo, nagbarog ang akong mga balhibo niya. Akong tuhod na naman nagkurog. Usog tuhod. Ako tuhod, nagkurog. Sula, ba, anay? Usao man ako. Ha? Usao man ako. Ay, kuya. Gusto, kuya. Itsahil at asin. Asin? Oh, asin. Sikat berong asin. Suwi lang. Ilaw man na to, ha? Ilaw man na to. Paliw, hindi anas kuya. Ilaw.
Boy. Asa may nayawaan ini. Asa insulag demonyo ani. Murag hapit tanan nila murag mga panoy kay mga naong. Grabe sa nimo kuya eh. Inawayon sa kay ka. Imo ra mo grang hong napon. Mura mo gra sila mga anghel o mga dagoy tanawa mga anghel. Asa may nayawaan ini. Iyo magkita kadlo kuya oy. Itsahi di kasin. Asa no to asin? Diyara. Imo kong itsaro kasin. Boy, nakatagaan lagi na. Wa man na siya katag-an kuya. Nakita man na siya nga kanang imo na magikop ng asin. Aw. Ito kang budot na nagwasin. Di ko madut na kay wa ko lumaya. Itsahin lang kuya, ayaw minaw niya. Di lagi ko madut na nagwasin. Kita ka, oh. Ako rin tira pa ng asin, ha? Himarat mo ako. Unsay, marat ka. Usaw kayo na ko, boy. Kinsa nagtungod na rin niya, no? Kinsa nagtungod na rin, dadalan ninyo sa simbahan, no? Mas maayo pare inyong patambalon ini. Bitaw na, nang. Dadala niyo sa simbahan ng inyong anak yung tao na. Banga kang yun ay ibok. Mangingilad. Pato ka sa mga tao, kabayo ka laki, pero banga. Lo, huwag magkumuingon nga may kong laki. Kalo sa magkumingon? Ipakita mo kawayong laki. Pagkawas ako sa lawas ni Tawana. Lagi na lang ko kaya. Di mo kaya. Tuwag kay banga ka. Banga ka. Banga. Oh, ha? Banga? Uy, halo, kumagliw. Halo? Nakuyapan kuya. Nakuyapan, ang baliw. Kuyapan. Niliw ko balik. Pagbantay. Ha? Pagbantay, niliw balik, pagbantay. Duk ibok. Uy. Salamat. Uy. Salamat. Uy. Salamat sa imong kumo. Nibiyas kong lawas ang panuway. Sagrado na imong kumo, Duk ibok. Unsa na niyo eh? Bitaw ko yun, no? Naulian siya sa imong pagkasumbag niya. May power din mong kumo, kuya. Salamat kayo, ha, Duk ibok. Salamat yung pagsukbag na ko. Salamat yung kayo. Sensei phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Ato na ko lang. Sige, baboy. Ma, anong nidawat mga anak nga? Di mo ka magkaog kalamay. Ako sad, di kayo hilig na. Ako ning ibaligya. Grasya na ang niduol nato, paing. Uy. Sige. Ikay bala, ma. Unya, ako dayon ning picturan. Og ako ning i-post. Imo i-post, ma. Ay, i-post lagi. Unya makita nilang imo kang imong post. Ay, gano'n man di ay. Iya na gud ning gihatag. Pasabot nga dili na sila tag-iya ini. Sige gud. Bahala ka. Wa pa man mahurot akong kalamay, uy. Di pa yan, pwede magdugay kay madaot. Gusto. Ako na lang i-post. Aron mas dagan ang makakita. Uy, hala. Namaligyasan og kalamay sinang sapil? Hala. Barato ra lagi niya, ha. Tag 100 ra. Patay. Di na ni mahali ang ako ini. Ha? Namaligya sinang sabil? Mas barato pag yun sa ako. Hinag-ul kay ko kay ginagin ni mahalin akong baligya. Palito na lang na ako ng tanan, Biya. Ako ipanghatag sa mga pasyente, ugma.
Ay, traffic kuya oy. Unya. Wa di stock sa tong suki mo ang nangita ng sagkus. Tay pa. Unsa man nasa lamisa kuya? Lola, tawa. Hala. Tagana gud kalamay kuya. Kato ni kambiya. Oh, Ano naman din eh? ako na lang ipalitan na para ipanghatag na sa mga pasyente ugma. Ha? Imong gipalit? Aloy man kumbiya. Kaya di nagkabaligya, kaya namaligya man sa si ng sabil. Mas barato. Unsa? Namaligya si. Oh, Ano mga? lugawa. Oh, oy, asa ka oy. Oy. Oh. Oh, kinsa ba ron? Sugam nukto ka. Kuwang naman gubo na itong pultahan. Hoy! Kinsa na? Isa! Ako ni! Oh, Abli na sabil, abli! Abli ini! hoy! Isuga gud nimo. Mura makagda ka pa nag-iya ining pultahan na. Ha? Uyaw ni mo lang sa? Imo yung gibaligya ang kalamay nga akong gibili nimo? Ah, mao day na imong toyo di ay. Nasuya ka og nagmahay ka nganong imong gihatag nako. Duha rin akong gihatag nimo nang. Ang uban na akong gibilin kay ingon ka nga ikaw rin manghatag. Pero di ay imong gibaligya. Unya? Nang pagkaagnaw nimo nang oy. Hoy! Buboy! Oh, Tarungan nagstoryas mama, ha? Iguro ng naon mo sungko mo. Ha? Tarong istorya? Ikitaro og istorya ini imong mama. Kay wa ni siya nauwaw. Nga, gibaligya niya ang akong gihatag nga kalamay. Ikaw rin niingon nga imo tong gihatag. Sa ato ba? Wala kay labot kung unsaon na ni mama. nasuya lang ta kay nakakwarta ko. Mao. Pagkaag ninyong mga naong Ay, ayaw kong tawag pagagnaong, ha? Ngayon, kinit tinood! Oh, sobra na ka, ha? Ah, salbahis ka? Pa! Ta! Ta! Ay! Da! Animal ka, ha? Imo kong kipatiran. Ah, ako sabi! Ako sabi! Aray! Aray! Lakap! Dala sila lakap! Lakap! Uy! Oh, naskap mo. Kuya! Kuya! Lakap! Asa mo duli ka? Masalo! Kuya! Buhi, ibe! Mao na nahitabo, Kap. Self-defense itong amo ni Mama, uy. Ay, Kap, siya maoy nanoong namo, Kap. Siya nagsugod sa kagubot, Kap. Kuwang naman lang gani niya ang gubo ng among sira. Mao, Nadahalan ko sa akong kalagot, Kap! Ikaw ay buhatan sa ingon! Alam! Ganun ba ilamon mo ko mo? Ayun na boy, ano boy? Paminaw na to ang isulti ni Kap. Okay. Nakadungog naman ko ninyo. Gitagaan mo muna ako og higayon nga makasulti mo. Both sides. Yes, man na ako ikasulti. Wala mo na ako, buboy, og imo. Kap. Kap. Tinuod nga sa inyong paghatag sa kalamay nga tukang sabil, nawad na mo katungod ini. Pero, Kap, Da. Patiwasa si Kap boy. Oh, unsa na? Unsa na? ayaw nagsaba. Ayaw nagsaba. Ay, Unsa man, adto lang mo sa police station mag-atubang. Na-stress na ba ako ninyo? dili lang, Kap, dili lang. Okay. Hay. Okay, mapadayon ko. Sumaw na to, buboy. The moment ngay mong gibilin ang mga kalamay nga to ni Sabil, nawad anak ka og katungod niini. Salakton ka pagkasulti, siya na ang may katungod sa mga kalamay. Pero Sabil, baga si kaglaong, uy. Hala no, kaluoy sa di Pupoy. Kapiha ko din sa bel. Ama. Unya si Paingsan, konsentidor. Ang mao ginagisulti ni Kap nila. Diwas-wasan gid sila maayo ni Kap. Di ako ganahan mo sulti ini no. Pero, mirisi nila.
Mao jud, Nya, asa na maron si Buboy? nagkatog. Nya, sila yung nagasto sa ospital. Sila gyud. Di man sila ka-eskapo kay mikuyog magid si kapitan sa ospital. Ang service car man sa barangay ang among gisakyan. Ay, ako yun yung saan tanan. Manong ikaw man? Kung pa ko magdaog kalamay, di unta ni mahitabo. Sa ba din ang magnegosyo? Nahitabo to tungod kay mga tikasan sila ugway mga uwaw. Mausad, naamong naginoon si Buboy. Mo lagi. Lagot bitaw kay ko. Pero, bilib ko ni mo maglagot. Kay bisag ko si, wag ni mo buhatan nila ni nang sapil og paing. Wala lagi ko magpada sa kong kalagot biya. Kay lisod na. Makabuhatag dili maayo. Busa mo tang kagubot. Diha gi ko bilib ni mo imok. Kamaog ka mo control sa imong ipati. Tagsara kayo ang tao nga ingon ana. Kung puro kainit, musila o mang yun. Mga kung makaya lang nga, muli kay. Likay lang yun. Ay, Oh, biya, uwa oy. naba ko'y nasulti nga dili mao? Ha? Naba gun? Mitan awang ko ka na ko niya nang hupaw. Wa lagi. Sige oy, ato na ko. Oh, wait a minute. Oh. Kadit, Imong gikunita na nga akong kamot. may ihatag ko na mo. Ha? O unsa man? Kadit lang, ako kuhaon. Hala, unsa ba kayang ihatag nako? Oh no, sing-sing ka ha? Mo-propose ka siya nako bisan wa pa siya manguyab. Hala, uy, lagi ko ba ni manoon kung maayo ini. Ay, sula sa dining imo ko pagkalitan man ta. Ay, gaya gikul ba na gid ko eh. Nasiya. Nanaog na. Wa siya gipit-pit. Wasok ako sa kong pagtuo. Sing-sing ka ang ihatag na ako. Mo-propose kit ka siya. Oh no, namugno na kong sugod. Sorry. Sorry nga, nadugay-dugay ko ha. Okay ra, uy. Di masakudugay kaayo. Oh no. Nikuha siya siyang bulsa. Ay, kakulpa. Biya, It's for real. sorry nga, nadugay-dugay ko ha. Okay ra, uy. Di masakudugay kaayo. Oh no. Nikuha siya siyang bulsa. Ay, kakulpa. Biya. Oh, Unsa ni? Para sa unsa ni? bayad sa kalamay. Limot ka? Limot. Papaya ko ikasukli. Oh. Keep the change na lang. Keep the change, okay? Sukli, anti ka, oy. Ako lang dadudugma. Sige, bye. Arin ako. Lo, ano siya to siya? Ilubad ba kalit? May pamatoy ang mood ka ganina? Nasuko ka siya nga may bayad ko? Kauwaw na po. Nauwaw ko sa akong kaugalingon. Init pag yun akong paminaw sa kundunggan ng aping. Labaw pa kong gisagpa! Uy, si Bia. Naunsam na yung naw nga. Di man madrawing. Ugikan siya sa ilang imok. Ha, kini. Murag makapuntos ko ini ay kay murag siya may kasuko di imok. Dol-dol na siya. Hi, Bia. Ay, hadi ha. Kaya tingaling ikay magpahimuntan ako. Ha? Ay, mag-alibi! Dugod-dugang na kasakong sapot! Imo mo kong katawaan mo? Ay, ang kay katawanan, man kayo ka. Wa man gani magkadimao imong chinila sa tantong dali-dali nga makaduol ni Bea. Unya, himan-himan di ay gibanghagan ra day ka.
Maayo na gina yung buot mo sa. Kaya bisan, dako kag nagasto sa pagpadukto ni Buboy. Wa na may sa buta. Ayo noon, yung anak gina ita kay tahan mo kita, pero pinaloki lang ta. Ikaw ba? Imbis na lingaw na kuno imo naman sa kong gipahinumduman, oy. Oh, lo, so. Bisit ba ya, oy? Bisit gyud kay naman nagsuona. Og ato sang kapitang bakla, no? Kadto upawa to siya. Didape gyud nila. Nganong murag hangtod karon paing? Wa man kita makalupig anak nila. Huh? Sugoy wa ma. Huh? Kalayo ra na nila na to. Mas kwartahan ta nila ma. Ah, mas nakuha atong bay. Mas nindot. Ato sa sakinan mas Tepa. Lo. Wa na lagi ko kabantay sa sakinan ni Imok ma. Kano ganing Ay gibaligya. Gibaligya to. Ha? Gibaligya ni Imok? Ay gibaligya lagi. Anak sa vice mayor ang nakapalit. Wa di kami bawa ana. Wa. Ay na, dugay naman sad good. Lo, sa ato ba? Samot na sila kalayo na to kay wa naman din sila sakyanan. Oo. O nya, ngano na kaingon magang wa ta makalupig nila ha? Ay dili sa kahimtang nga ako ipasabot paing. Sa laing butang. Sa usa man di? Ay kana lang kung mas dapigan siya sa mga tao. Og ikaw, wa pagyud ka makascore atong biya. Bisan og amigo na lang unta, wa gyud. Kay wa man gyud si mayong buot nimo. Pero si Imok, ha, maupay sulgon. Kamgo na ka? Og naa pa imong pagpanambal ay nga tempo-tempo. Imo na kong gigamitan ng gimmick para mas lugokon kas tao. Pero, may raman sa dasugod ba? Katong imong lumay, asa naman to ron, bi? Asa naman to? Wa naman ko makabantay nga, may ni-order pa nimo ato. Sao, nasakpan naman sa mga tao nga. Asin na day sumpa sa lumay. Wa na gamit akong lumay. Huwag nga akong gihimong sumpa. Nakabantay ra ba ko? Nga nagkadaghan na sagbalik ang magpatambal ni Imok? Unya unsa man? Surrender na lang taniya? Surrender ko tao na! Di, goy! Di ko sagot! Di ko mo sagot. Unya! Igo lang kang mungal diha. Wa kay buhaton. Ay, kanahan ba yaw eh. Di ba ko mahimutang sa gisulting mama? Murag nabiya sa bitaw kong Imok. Kung sa survey pa, ibalik na sa siya ka number 1 ug ako ang number 2. Ngano? Na number 1 dahi ko no ka. Kano sagod? Kisa to? Ang ako na sa din konsensya? Hello? Kinsa pa man daylain? Nganong ni ana masag ka? Ni ara magid ko pirmi. Kano sa man ko nawa? Di lagi ka pirmi mo tunga. Aw ganahan ka, pirmi kong mutunga? Sige. Sukad karon, mutunga na ko pirmi. Ayaw! Ha? Ayaw! Paeng! Naunsa ka? Unsa bay ayaw ba? Wa ma. Unsay wa? Kaklaro atong imong pagsinggit og ayaw. Kuan kanang wato na ko tuyo ay. May gihuna-huna magud ko. Unya, wa ko kabantay na sulti nako. Ngano man di ay? Unsa man di imong gihuna-huna nganong ayaw man imong gisulti? Mura man kag may gikaistorya god. Ha? Sultihin nila sa mama ni mo, bahin ako. Mayaba ka? Wa. Hinom! Paeng? Ma? May gisulti ka? Wa, may! Mura man kag nagbagulbol diha god. Ha? Wa, may, wa. Medyo... Sabi na. Katol. Karat lang ako tutunlan, ma. Karat kayo. Musakar ako, ma. Mahigi pa mati ba ka, Paeng? Di paningot manggug ka. Sultihin nila lagi sa mama ni mo, bahin ako. Di lagi ko! Paeng! Ha? Ma? Sorry, ma, sorry. Era kong tagdama. Matuod ako. Uy! Ano man tos, Paeng? Murag lahi man. Unsa kay naaso na huna ni Mama Arno? Natuo kasi ang nabuang ako.
Wa pa. Pero natinga na siya. May mo ba? Ay, nakong sa muka! Matuog na ko! Ikaw ra ba yung nag-ingon nga gusto ka nga naara ko pirmi? Magparamdam ka nunay. Wa kumingon na na. Wa kumingon na na eh. Wa kumingon na na. Di ingon manggod ka. Wa lagi! Di lagi ka mo anggon. Wa lagi ka maingon nga na! Ganong mabukos bang ka! Wa lagi ka maingon! Gaya mo ka ko! Uy, hala. Nagyaw-yaw na sad si Paing. May kasulti ka siya nga dili makita. Pagkatulgan ako! Oo. Pagkatulgan ako! Uy, Ginoo ko. Noon sa manika ng akong anak. Kalugawa. Hapit man na ako malimti ang mga hinayhay. Kauwanon na ba? Kuya! Uy! Tira kus-kus. Nanguan ko din sa mga hinayhay. Ako nang gigipang bukwas. Kuya, Ano ka? ang labar ka kanina? Oo, ilingaw. Oh, Ano man ka? noon sa mo na silang sabil. Ha? Nalag na sa gawas. Marugwa mahimot ang. Ay, pasag din na eh. Hindi na mahilabutan na nila. Uy! Oh! Nanghagi si Paing! Nag-aaway na sila! Ati Ali. Tara, malulod na ta kay gabi na. Imok! Uy! Imok tabang! Ato sa barangay, pakitapang ng ano ari man kanamo hang kaaway man ta. Tabagi ko ninyo! Si Paing nasudlan og demonyo! I'm trying to kiss your lips for real. Malulod na ta kay gabi na. Imok! Uy! Imok tabang! Ato sa barangay, pakitapang ng ano ari man kanamo hang kaaway man ta. Tabagi ko ninyo! Si Paing nasudlan og demonyo! Ha? Nahadlok ko, Imok! Wa ko kay bawgon sa akong buhaton! Kadyot. Ngano nakaingon man ka nga nasudlan sig demonyo. Anang, ato simbahan ko, ayaw ari na mo. Shh, babay. Ha, don't ha. Ay pagilana. Na? Nakabals ka niya, kuya? Hindi ko man. Kuntrahan naghihapon ta. Dili na tamo kontrahon, Buboy. Dili. Tabangi lang yun si Paing. Sige na, maluoy mo. Sure ka? Sure, Buboy. Promise. Imok. Sige na, Imok. Tabangi na si Paing. Oy, basig adik-adik na spaing. Manang. Manuwag na latag pulis. Ay, uwa man ko na mag-adik-adik si Paing, good. Huwag ka na siguro man ka. Uwa lagi na siya mag-adik-adik. Nasudlan lagi na siya demonyo. Pare, lagi makatabang anak niya nang. Kuyugan ka na mo sa simbahan nang. Oo, Nyabi. O niyang babatay na nas Paing, inigbalik na to. Tambali na lang kuya, oy. Saba kayo. Unsa? Imok, sige na intahon, Imok. Uy, tambali na intahon sa Paing. Gusto, makaayo man di kag napanuwayan, no? Sige na, Imok. Nakadungog man ko atong doon na kay giayo nga napanuwayan, Imok. Atuan nas Paing, maluoy ka. O niya nang. Kumo man ni kuya nakapapahawa sa panuway. Nya, okay ra kang sugmago ni kuya sa Paing. Ay, manawag sa tagbarangay, be. Mga nawag sa tagbarangay. Kuha to. Boy, kuha nga akong cellphone, boy. Ayaw na lang, Imok. Ay na lang, emergency ni. Atuan na nas Paing. Musugot ako nga imo siyang sumbagon. Sige na, bisag imo pa siyang kulatahon basta kay maayo lang yun siya. Kini kuya, makabawas na tanila ini. Si Mama, siya itong disagit ka nila. Hagis-hagis ka man. Siyempre, nahadlok yung tao ng atong inahan. Angay! Napuno na magkuni mo! Di magkuni mulungan! Muhilom na unta ka, aron makapahuway na ko! Hoy, Paing, ha? Ay, kuging na, Pasalamat ka gani nga, ni ako nga imong konsensya. Naidaghang tao nga, walay mga konsensya. At least, ikaw, doon na pa. Di pa ka hopeless. So magpasalamat pa ko ni mo, ha? Oo. Angay yun kang magpasalamat na ako.
Manod na ta, Imok. Maghinay-hinay lang ta kay tingaling makabantay siya. Kadyot sanang. Magsabot sa ta. Uy, unsa man? Kining... Boy. Dol diri, boy. Kay apil kayo ni, boy. Adi ko lang ko. Ha? Palayo lang ko ninyo, di lang ko diri. Kamu mang doon inang Isabel ang bugunit ni Paeng. Aron nga may state gyud ang akong pagsukmag niya. Lisod man kon ato ning angon. Oo, di sa. Birahan ta na lagi di. Sige. Kami nang sabil among gulit ni Paeng. Awa nang ha. Ganang buntag. Gibugno pa ko nimog maayo samtang gikulata akong Paeng. Hunya karon, magpartner na ito para ko taon si Paeng, ha? Ay, tambal man na iyang kumo, God. Dili man na unsang kulata, ha? Ayohon man niyas Paeng. Oo, ode. Okay, ani ni. Klaro na to. Jadi katubang ni Paeng nato, kopti dayon ninyong duha. Unya? Kanang di gid siya makabuhi kung mulugnot. Ug dayon, ako siyang istrikan. Okay. Wagin sumamba din ni Soda. Nigawas gid dito siya. Wa pa lang ka mga hagis-hagis. Di unta di mahitabo. O masag tayo kagod. Ay, kuling nang uwi, ha? Naanasag ka. Naanasag ka na. Init kay mong Ay, gudayon pagsuko-suko, Paeng. Apasa to sumama, kay tingalig asa na to. Gabi inerbang dako. Kay Bako! Ay, kulit kari! Kay Bako! Ma! Dasmag, Boboy! Mama! What's ako nila? Pahawa, panuway! Uy! Ha? Ano mo ni ba? Guliti! Sabay pasabot! Hoy! Tingali, makabuhay siya lang! Guliti na! Guliti mo! Mas maganda! Ay, kulatahan na lang na, Imok! Kulatahan na lang para sigurado! Rapid! Harap! Nagsama ka ba? Ganong imo mo ipagulata, ma? Taon sa doy. Usam kang klase yung pagkainan. Ay, nak, Paeng. Pasensya na gid kaayo ka, nak, ha? Saan na emergency manggod ang nahitabo ni mo? Wala man ko'y oras mo atos barangay o sa simbahan. Tingaling mapatay na unya kas demonyo. Saan mamatay sa demonyo? Ma! Kapit na kayo kung mamatay sa kumo ni Imok. Patay sa demonyo. Sakit naman. Sakit kayo kung kalawasan. Sige lang. Agwantahan lang na. Bawa na lagi na ugma. Katog na lang aron makapahuway ka. Tog. Saan ko pagkatog ini? Sakit lagi kaya akong lawas. Ay mawa na lagi na ugma inigmata ni mo. Sagrado ang kumo ni Imok, Paeng. Makapalagpot ng demonyo. Ma! Wala lagi ko mademonyo, he? Ay, napagsigsaba na. Katog na. Sige na. Saan lagi na akong pagkatog? Abi yung nga imong mata. Lawgawar madlawa ko yasa. Liman ka. Pagkabuntag. Gulat ako nila. Unya pagkagabi Ikaw sa gulatang Paeng. Iya ba yung mama nagsugo? Haskang. Naluoy ba ko ng Isabel, boy? Ha? Unsa? Nagkahinumdum lang siya noon ko ni anhing mama. Pagkalagot man gina sinang Isabel, no? Pero naluoy gi ko niya ganina, Inahan gid siya nga buhaton ang tanan para sa anak. Oo. Kaya iya man giton ang iyang garbo kung nangayo siya tabang nimo. Mao man to hinungdan. Nga wala ko si balibare. Bisan ako, kuya. Saludo sa kong nasabilan ng bahina. Nawag nang udayin akong kalagot niya. Lagi? Naka-feel ko siya kay ngawas ang anak. Pero, nagkakulat na juga ang Paeng, kuya. Ay, bitaw. Tulad ako yan, nagkabawas na bitaw ta. Maayo pang pagkahinanok ti Paeng. Dili na lang una nako si Pukaon aron na makapahuway gyud. Andam naman ang iyang pagkaon. Ako na lang ning initon unya kun mumata na siya. Nganong naingon adto mangka si Paeng gabi May nalang nitabang rasad nako si Imok taon. Pastilan.
Maahat man gyud kog minaayo ani nila ba. Pero sige na lang. Ang importante nga okay na akong anak. Pagkampal mi, ibo! Pagkampal mi! Lingkod lang mo ha, lingkod lang. Ako rin mo dool ninyo. Makadawat lagi mong tanan og kalamay. Ayaw lang mong kablaka. Labi na ka na si Idol B, makadawat na. Wat lang diha ha. Buboy, di pa ko'y dangalain. Gipahatag naman lang sa ni Mama ang paraon taayang ipadasa ni Gross. Ayaw rin ipabayri ni Imok. Sure ka ba? Sige, salamat kay ha. Asa di ay si Imok? Nag-ilis pa. Boboy! Oy, nang. Uy, ano mo na? Nakadungog man kong nanghatag mong kalamay sa mga tao. Nidali kog dagan sa bakery. Ipalit kog paan para iparis nila sa kalamay. Iapil na lang ni panghatag. Ha? Sige, salamat ka na ha. Salamat kayo. Salamat yung kayo. Uy, hala. Nagmatanas na ing buboy. Ato na ko. Amping nang! Buboy? Anyari? Nadungga na to guys ang laing episode karong adlaw diri sa Kwakidoki Anagin is part 6. Well, I hope nga nalingaw mo guys no sa inyong pagpaminaw kung na may mga reaction or opinion sa nadunggan nga drama, i-comment na sa ubos para atong basahon sa sunod upload. Sinsya na guys no kay wala ko kayo karon sa energy sa mood no tungod kay gihilantan ko guys. But we have to work no or else daghan na po tag-edito nun guys no manang anam-anam lang yun ka. 5 ni ka episodes no ang inyong madunggan karong adlaw. 5 ka episode ang inyong nadunggan kay human naman pala no outro naman di ay nga atong libo karon. So until then guys, ug hangtod sa sunod nga higayon no paningkamutan na to maka-upload ako ta sa bagong drama no nga Poli sa Panugon.